Hello guys, welcome back sa akong channel. Arita sa bukid, angat kat daw mig mangga tanaw na to kaya ba. Ning duha ka lalaki magkunik ni sila og fiber. Pila ka adlaw ang kuan? Pila ka adlaw ang Hindi masa plan, ma'am. Pila may pinakagamay nga plan? 1299. So, barato lagi. pagpakunik na lang. Nik nang nya ko no. Pila di ko signals ba lang. Pila naman naka Okay ra nang 129. Pakuan. Mbps. 10 Mbps. ay 10 ra di ay. Gamay ra kay na day. Kusog na naman. Okay na, ma'am. Kusog na na siya pero og daghan kay mong mogamit kung magsigag upload. Purang anak ug ako. Okay na na. Ate, Kaya nga sa amo agad 1699. mekanik man 1699, ma'am. Oh. Oo, 50 na to siya. Kali 1699 man eh. Kani yung connection? Nya, Tumyan. Ang mantian ni pila? Depende sa gamit mo. dili. Unlimited naman na siya. Basta plan. Oh, nalagi lang line. Nanday na yapas kay developer gyud manubag sa cellphone. Kaling Pintagiya. solar kernel. Pila man ikakuha niya kung sige may ran. 3C ay exist. So, ang free ra di ay pila ra? 7. 10. Oh, Sa 10. 1699. Nga doon Ug 1299 man eh 7. Layo Ah, kung kayo okay. siya. Nila napo lang ka posti ang minimum free. O exist ka na, ang the rest mag-charge kag 500 pesos ka. Kada is posti. Niya sa kay mahapit sa ako nakakita ko kanding diri kanding or goat. Nindot kay sila limpyo kay tanaw ng mga kanding. Buntis no? Friendly pag yun. Hello. Hi. Ano din? Hello. Ako kita mo pigis ninyo. Kuya, sa mga libang mo? Pilang kilo day? Jen! Mangawat mig mangga. Na Jen diha. Ang saka hinog na oy. Ligag ko kay babaw. Balik mi sa agi kay wala may tao. Sig tawag, wala may tao, wala may nitubag. So balik na lang mi. Lugar dire. Mali siya milagro sa. Hala boy magban mo ta sa shrine. Asa dapit? Pero ang bilhin ang katong musikog pusing wa kana nara. Ay oo, asa na dapit ron? Di na siya mazom. Ana Dili. tungas ta didto. Amazon siya pinuro kuan. Unya nang hapon oy. Kagwa Ana oy hubog na ta oy. lata ay jubig pabugbuga kay mo kuan baya mi mo duty pa. Ha? Di na ni ko an siya di. Di ni ko an subdivision ba ni dire. Kani dire Kasi nga- ilang ilahang kanang playground. Ya, kana Kasi nga sila. sa subdivision ba? Milagrosa. Ha? Ang milagro. Milagrosa nya kuan man siya kanang Dito gay puyo og mga ingon ani nga linaw kaayo ang imong madungog ra gyud dinhi mga tuktugaok sa manok og kining mga iro. Burag kumpaon ang nila day. kay gidunit lang ginis madre ni mga yuta asa tagay pudro mo kanang mga diha tagay pudro mo laban na mo hiyo dire. Ay mo ba? Nada diri si kuan. Ba? Nada diri si katong kantina mo. Ganahan ko na day. Bidi na baligya. Kada malaya. Oh. Dili pwede baligya kay ang kaning kuan Ay, dili oo. man nila kay gidunitan ra gidunit ra man nila. So sa to panay kuan diri. Asosasyon. Ah, okay. Kan akong giabangan opisina na nila. Asosasyon. Kanya. Parang bundok. Unsa mo na? Pwede tang pagulong ba nga padung. Musakit. Minindot pa kana naghapon na lang. Pagulong ta dito gito. Kaya gyanan dito day. Tuyok. Ana sa tuyok ni siya. Pagulong ta ma'am sakay Hoy, tag kagara gali nato nga muli bay tagla stress. sakay tang usa na palanggana. Ano muli mo blastri? From there ba mo ani ta sa ubos. Pagulong ba? Lagi nakasuy ko ana. Oy, gidaw ko ba't kalbong wala luon ta? Mimi. Hello, buntis sa day? Pura hapit na. O bagura sa mga. Hi. Nakay milk. Matumba jud ko kung gusto nga ko. Kay kabalo ka gano. Pero potassium kaya
Mapamutong sakay. Bawa kang sakay anak. Isa ka. Maglamang ka mo ba? Murag iya, murag siya sa tag-iya. Lagi. Mimi! Ano? Butan niyo siya, oh. Oh, Yung sa gigi, kuhaan na din. ibagat lang na struck diha. Pila pa dang kilo, anak? 280 ma'am. Kuha pa jud kay ma'am. Isko kay ma'am. Kasi kuy lambay ma'am ay. Mo na lang ni usa ka kilo. Taga-bantayan, day mo? Oh, naham ko uyuan dito. Pero taga-lapo-lapo, yun mo. Ah, taga-lapo-lapo, taga-liloan, yun mo. Taga dire ra gid ni. Babaw, shrine. Dali among balay ay. Dolls Berhen. Kuya ko TV na, gwapa ka kung lagaw ati. Kada adlaw mo magsuroy? Gwapa mo ako. Every day dito. Ang mudunggo naman among kuanon. Agdon. Lagaw lamin ay sumpano. Kanang isda pud kayo dito. Ah, okay. So, unsa man nag-order na ninyo dito? Mo-text ra mo? Text rami. Patex rami. Nya, Nang mali isda dire. Mula. sugaton, asa pa din yung Dia sugaton? bahak. Ah, diha, i-drop ra nila diha. Oh. Ah, naagyo day truck gikan Oh, dito sa bantayan ngay. Ah, okay. Nya, kuy ko mambi. Eh, lambay mo. Asan tong tagiya? Nasa tayo. Nasa tayo. Anduhaw, ma'am. Ha? Ato anduhaw. Wala pa, wala na ko. Nya, pila man ka kilo inyo mahalin sa usa ka adlaw? Sa inigtinda ninyo? Depende, ma'am. Mahurot pod. Mahurot jud. Kani ubay-ubay gini kay dagan ng klase. Ni mahapdan pa jud mo rog suroy. Abi ni maptan tama na udto. Ah, wow. Anda kasi anduhaw oh. Papa kayo? Presko kay na, ma'am. Ikaw ba gunis Pila bantayan? pa dang kuan? Tuiti gapon mo. Mahalang isda yun, no? Lagi di. Gwapa mo sa gayo. Oo, Sa gwapa gid siya. magmahay. Kuy ko mambi. Ah, tagiya. Ano to? Unya na ako sa ariod. Nay, hello, day. Wala sila ikangus no? Hello, saan na ninyo mga ingana? Baligya po na? Labay. Wala ka sayang. Uy. Ang ko na mo. Unsa na siya kanang Uy, dara oh. 60 kilo. pila? 60. Oh, sige. Kilo kilo. Kanang hilaw ako ah. 5. Ayaw po, kay bugat kayo. Sayang nga. Unya, ang pila po ang box niyo kuha. Kani 65 lang ko. Sayang kay baka dagan ano unya, labay ra ninyo. Ang daog mo, ma'am. Gi pa sawa pa na Uy, bada. video ta kung apil oy, aron Uy, makita klaro sa kayo, YouTube. klaro kayo ang kuan. Atayo. Klaro kayo ang panagway. Kanang gwapa sa kuha? Ayaw nang bate kay. Di na madawat sa YouTube. Di day madawat og. Uy, ayaw yung taong ko kanang bugatag. Timuhan ni balay day. Amo nang purok nangangkon pag amuaw ni labot. Mga unta lalami asin yung kaon mo. Hello, wow. Kaon ngayon ani mo ni gitawag nila og kung wa ko masayop budol murag mao na kung wa ko masayop. Lolo, may kailang kaon. Sabi na ko imuhan eh. Purok. Ah, purok. Pilay magasto ana kadung human kaha. Simit niyo. Uy, mga ayo ko donation ni mo ana be. Donation. Para sa minto o kuan. Wow, dang. Ah, hindi kay ka. Lagi. Na. Magsugba mo isda. Kami nagtan-aw sa mga nangaon nga mga tao, nagtrabaho sa balay. So kami pingaw na kay ko og rice, so daghan kay ko nakaon na rice. Sorry jud kayo. Then nagluto ko og manok with manok kalit ang PKS oy.